Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Enero 14, giuluhan og ang singgit sa tungang gabi. Ang atong teksto makita sa Mateo 25:6. Apan sa pagkatungang gabi, dihay singgit nga nagingon, tanawa ang pamanhunon. Manggula kamo ug sugatan ninyo siya. Kapag laom, usa ka makatarunganon lamang alang kang Miller ug sa iyang mga sumusunod nga madani ngadto sa nabantog nga wali ni Hesus may tungod sa pag-abot ug pag-aanhi niya nga mabasa sa Mateo 24 ug 25. Apan ang sambingay mahitungod sa 10 kaulay nga mga babae nga makita sa Mateo 25:1-13. Sa pinasahi, mao'y nakadakop sa ilang pagtagad. Ilang nakitaan ang ilang kalihukan o mensahe sa tudling sa sambingay. Sa proksiso, ilang gihimo nga makasaysayan ang mga detalye sa sambingay. Mao nga ilang nakita nga ang 10 kaulay mao'y katawhan sa kinatibukan nga anaa sa provision o linugwayan nga kahimtang. Ang 5 ka maalam nga mga ulay mao kadto ang tumutuo sa Dios, samtang ang 5 ka mga buang-buang nagarepresenta sa mga dili tumutuo. Ang mga lamparahan maong pulong sa Dios ug ang lana nagarepresenta sa pagtuo. Ang kasal alang kanila mao'y sentro nga punto sa sambingay. Mao kini ang panahon nga si Kristo ang pamanhunon magapakita diha sa mga panganod sa langit. Ang kaminyoon mao'y dakong panghitabo nga kung asa ang kasaysayan nagalihok. Ang pag-abot sa pamanhunon mao'y paglaom nga nagapadasig kanila sa paghatag sa ilang mga salapi aron sa pagtabang sa pagwali sa ilang mensahe. Ang nahikatulog nga kahimtang sa mga ulay alang sa mga Millerites nagpaila sa walay pagtagad ug pagkawalay alamag nga mga Kristohanon uban sa mga dili tumutuo sa kadug-ol ug sa gitakda nga pag-abot. Ang singgit sa tungang gabi, matud pa sa gisulat ni Miller, mao'y magbalantay o ang uban kanila pinaagi sa pulong sa Dios nakadiskubre sa panahon sumala sa gipadayag ug diha-diha maghatag sa tingog sa pasidaan. Tan-awa, moabot na ang pamanhunon. Lakaw kamo aron sugaton siya. Ang buot ipasabot nga ang singgit sa tungang gabi mao'y pamukaw aron mangandam ang katawhan alang sa pag-abot sa balaang pamanhunon. Apan dili ang tanan magatubag. Busa sumala sa pagtan-aw ni Miller, ang tubag sa pagmantala sa singgit sa tungang gabi nakahimo og pagbinahin-bahin tali sa maalam og buang-buang. Tali ni adtong midawat sa mensahe og nangandam alang sa nagakaduol nga pamahunon og ni adtong nagapadayon sa pagkatulog. Sa ikaduhang pag-abot mismo ang maalam makasulod ngadto sa gingharian kauban ang pamahunon. Apan alang sa uban nga pultahan na sirado na. Nakita ni Miller nga ang pagsira sa pultahan ingon kini sa pagsira sa tawhanong kahigayunan. Busa sa pagkadinalian sa iyang mensahe, ang katawhan nagkinahanglan nga pasidan-an aron sila makapangandam alang sa paghitabo sa mga katuigan. Kadtong mensahe may nungdanon gihapon niining panahon. Si Miller tingali na sayop may tungod sa tukma nga pag-abot ni Kristo, apan ang iyang ikaduhang pag-abot mismo mauman gihapon ang paglaom sa mga katuigan. Ug ang buluhaton sa katawan sa Dios nagapadayon sa pagpukaw sa nagakatulog nga mga makasala ngadto sa katapusang kamaturan nga ang atong kalibutan dili magalungtad hangtod sa hangtod. Mga kapaglaom, ang pag-abot sa atong Dios nga si Jesucristo mao'y paglaom sa iyang mga tumutuo nga makauban sila sa iyang gingharian. Sa atong paghulat sa iyang pag-abot, hinaot nga dili kita hikaplagan nga nagakatulog, apan atong buhaton ang pagpangandam dili lamang sa atong kaugalingon, apan sa pagsangyaw sa uban nga wala pa kanungog sa iyang mensahe sa kaluwasan. Ang pultahan sa kaluwasan abli pa, alang sa tanan apan sa ulahi, kini masirado na. Kay dili sa tanang panahon nga abli siya alang ni atong buot nga mosulod niini. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Tabangi kami nga sa among pag-alagad kanimo, dili kami mahisama sa 5 ka ulay nga wala makapangandam sa pag-abot ni Kristo sa makaduha.
tabangi kami nga mahimong andam panahon sa pagsinggit sa tungang gabi. Sa ngalan ni Jesus. Amen.